Gumutan. Imo mo kung kuan na eh, ini ko man na. Sige. No. Kung putaw ko dukan. No, ini jangan ya, ini jangan. Ah, jadi kalau Sabado. Ba't rin nag-ibigyan ng bread? Alpunan? Maulo siya, basta na si bread. Yo-yo. Basin lang. Oh. Ay, nagmahulog ka na. Ay, siya na lang dito. Tinawa kay ti, ay, klaro kay kate. Ah? Cellphone ni video ba? Ma'am na yung cellphone niya. Puto net. Ay, isa na rin nabili. Namira ko ate. Bukan, luar lagi. Ano ko si tata? Hmm? Di ako na kupot dong, di na pika dong. Hmm. Ano, kung kapan mo na? Dito man isa. Hindi na, luar isa. Pagkuha ko dong, kanang kutsara, may ikot hiwa. Nung nagluto ko siya para inyo ha. Apa bawa dia kasi mong antidiglig niya na lamig yung kikang ikuan pa. Kuan, buto ibig. Ibilin te. Te, Ha? asa ibilin? Ang luwag ba para hiwa? Ah, Pagkuha to platito. sana all. Ikaw ibili lang kayo ng luwag kay mo ihiwa. Ay, mainit ah. Ay, pan. Lamig ka yung pan. Dara o. Pan. Nay margarine. Sino kaayo? Lamig. Uy, yung pan dito sa Plaridid, gagmay man. Mm. Na, murag hababaw ra ani. Mm. Nit. Murag ana ra nito. Hmm? Gagmay sa. Dili pa gagmay pan. Ah, bibi ah. Lang ka? Ali. Hmm. Eat ka pa, pan. Oh. Yung sa imong gikandang kaon dong. Ay, kuan. Sipon, sipon cake. Sopon cake. Sipon cake. Ay, kanila imo lang ako, kaya di pagod. Bibig din. Uy! Ay, giubo man. Wala, tala na lang. Ala, unsa man na? Ha? Unsa na? Unsa na nga bata? Tanaw oh. Hmm? Iso gabak ignaw. Eat na, eat. Ayaw ilaban pa, ha? Kani mo lang, oh. Kanaray mo? Asa man ka? Dili, dili. Dili. Iko na. Unsa na? Salamat ani tiya. What is this? What is Salamat this? eh. What is that? What is that? Butang gini ako ka. Pan. Abang sister. You ate pan? Sister in nga hilaw pa. Wala maluto. Slowly. Careful, careful. No, don't touch that. Unsa na ni sa tikibol? Dili, suba mo. Ikaw ra isa ka girl. Ubot na. Oh, naubusin. Nagbabak ang mama nagbabak. Babad. Eat na sa bread. Eat. Eat bread. Yummy. Oh. Ha? You like that? Mama, papa. That bread? Where is mama papa? You eat? You like that bread? Uy! Baby. You eat bread? Blit na na.
Ah, Hindi ko te. Sorry. Tilo-tilo sa kon bakit? Ako pag yung nagkamera, dagan namin kamera. ay kada Sabado na ka magtrabaho ilang dili. Ako kamera, aside yung kamera si Ate Janet, yung ganda yung mama kamera. Picture. Yeah, right lang. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh, mana? Be, pakita sa taton. Pakita sa picture. Lagi picture. Ha? Lagi. Oh. Ito. Mana? Dito na sayo ilabay na. Kanang Ano asak ba na niya? kanang luto sa ero.